Marites. Marites. Dayali diri sabak kadiri. Naara man lagi ka diha. Ang imong giluto di wa man ni maluto. Nagsige na man kag sayo. Wag kibaan na yan imong gibuhat. Ako gikan ko nangahoy perting kapuya init pa kayo. Karon ikaw diha nagsige kag sayo. Magkawag iayo ning anak ka. Sa mga kapao, Buot mo, lain pwede siguro ng tasa. mo kabuot doon, mga saba man lang kagikan ng ngahoy. Nakaon ka diha di ay. Mura man kagkuan ay. Ika mura kag way bungot, na ako na bungot. Magikapatupin ako. Ano mo, kuha mo, ako nang tiwason akong giluto eh. Mutubag pagyog ka. Ang imong trabaho dire wa gyud nimo kiman na. Bet ni hilawa sa imong giluto. Iwas sa imong trabaho kay bagsag og tubig. Sa kobra dito ay. Kung tiwas akong trabaho, kaya amana ka, sige na, anad na ka na ako si pangasaba. Kini di akong giluto di ay, tanawa ni. Hilawa. Nang ka niya akong giluto, yung ano, nahilaw mo siya. Muna kung amahan yung mugbo kay Kuya Moy. Korting, sa baana. Lapay tuhod uwang kayo. Ayaw, di ma. Lapay ilok lang gigbaho. Murag bahong guryo. Asa ka to kung amahan. Wala siya kay baho nga hapit na sa mga po na nanaibog-ibog na. Ingura pa to na mamisita na ko ron. Magpagwapa ko ron maayo. Nang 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 nang. Roto ng tao. Tamsa. Kung si amigo, si Miyon mangguro ni. Ano manggulanon min tawhana? Atong duolon. Si Miyon. Miyon. Ngano magkano manggulanon mo kay karon? Ikaw din na ba? Atay, Ano problema nimo? kuwan mo ba? Ako kaya kong problema ron kay naalagi ko'y gikaibgan. Pero matay nga nung gikan ka, nakasuway ba ka anabay nga? Matay naagi ka sa atubangan. Matay ako, di ko kaingon. Muungot akong baba. Para makaingon jud ka na si mong naibgan. Usahay god, naagi ka usa nga ni duol ko sila ha, nakadungog na ko sa iyong tingog, yawa, nakaigit na lang ko yawa. Kung kadlok. Mao na imong style di ka maminyo. Maulagi na akong Di kagunan. ka maminyo. Ato akong tambag lang nimo. Palitan di kag nimnon. Para mo gawas na imong gibatis babay. Sumong ta dito. Palitan di ka. Ikaw, wala Palitan di ka. bagi ko isapi dere. Ako'y bahala nimo. Kabahala nito. Matay kini akong amigo. May gikining tao. Mao gini akong amigo nga di ko pasagdan ani. Wa ko masayop nga nag-amigo giming Carlito. Ra. Oh, sarong kadali god. Oh, daar doon ra katong tindahan. Doon ra katong tindahan. Ato ning ablihan kay Lihiya. guul kay ko ani akong kuan. Pasensya ni ko kay bay. Nakagasto na ginong kagkulapo hinoon. Imna na. Para mo gawas nimo gibati. Nagpatupi na gay ko kay gusto ko nga ako yung bihagon iyahan kasing-kasing. Ini mo babay na ibgan ba? Kapantay ka to. Tagsar kay na mo gawas. Tagsar kay na pagawason sa amahan kay guwapa kay na. Mao di ay. Prinsesa na siyang amahan. Prinsesa. Nag-inusara na bay? Nag-inusara ng anak. Ang unang kita ko niya matay itong pambungot ato ambot lang ka karon murag sa iyahang Sa ato ba? Ato sa dang tarongon. Di na bayot imong uya. Ano gibungot mo na? kay wa tagsa kay pagawason sa iyang amahan man. Unya ito man to nya maputi man na. Base ni puti ng bungot ato samot kay guwapa gid kis ko pananaw gid. Pagkakita ko niya matay ako Wa ka kalumaya ato. Bungoton imong babay. Wa ako ni ablihan kay para gyud makuha ni akong kuan Kaya na para mo gawas di mong gibatis babay.
nabayati kong kiablido na. Noy! Oy dong. Unsa man mo diha? Apit sa diri Noy. Asa mo ka pa dong? Taon di akong puyog daw dire kasakit man ako sa palitag kula po. Kapit sa dire. Oh, unsa na kulapo? Kula po. Likuran be. Maminaw tas unsa nang iyong problema? Asi imo sa Imo sa, Noy. Matay. Oy, Masa ako ni? Oh, Kadugay god. Kung may dili katapok-tapok rami aning kuan kay kanang laging Matay, no? na ay problema sang ginagmay ba. Asam di ka pa dong noy. Magsagob lagi unta ko dong. Okay. Ang akong anak akong kuan dito. Nagsige magsayaw-sayaw god nya. Wa mahuman yang trabaho dito. Nahilaw ang kanon. Mo magsagob ko kay sapot ko ato akong anak eh. abutan mong anak noy. Buk ana. Butan Pinangga kay anak kong anak ako eh. Tagsar kay na pagawas. Tugka na lang ko nagbungot. Kay tungod sa pinanggaon tag anak. Dako kay ko kuan anak. Dong, dako kay ko kanang pangandoy anak ko anak. Palagahong mo nagawas. Paminyo mo nagparinir. Ayaw di ma. Lagi, mao lagi. Kay kung ari dire wa gyud pasama namo. Wa gyud mi puro gumeway trabaho. Matinuod yun na dong. Di na sa ko musugot nga kanang maminyo sa nagtaga diri sad. Mao gina akong kagulan noy. Nag-uulay ka nga no, saan magiging na Oo, gina mga akong problema kagulan. ba? Nga. Kasi nga ako ikatambag ka na. Wow ko musultis kung kaigan kay wa lagi ko'y trabaho. Sarag taon ko. Kani mga hakot ra ko ning kahoy. Ako nang hakot ani mga kahoy. Pasayon ra kay na dong. Pertiring sayo na anak. Anak kagusto mo ka ng bayhan na. Imuha gina siyang Panindigan. imuha gina siyang balik-balikan og kanang explicar ba nga. Makuha gina nimo iyang pagkababay. Mao ba? Ako di yun. Doon ako sa babay. Matay mo ungot man akong baba. Ayaw anak, ayaw. Matay na ikausag lagi nga. Nakaigit ko. Tungog na sa tingog tungos kong kahadlok. Ano ka na? Ako dong. Ikaw nakagustom yung ka ng bayhan na. Imo na siyang ato silang balay. Imo na pamisitaan. Imong istoryahan ang ginikanan nga mao na nakagusto ka sa anak. Ug di mo sugot. Sultian ti kakaagim ginan ako sa una ug di mo sugot ang amahan. Hubog-hubog eh. Ingna nga. Mas maayo na na. Paduol ko dire kay paduol ko dire kay para makaton gyud ko kay ako agi ko kay ka-idea nga nang iwa pag ko kasuway guyap. Hindi Sao man ako? adto nimo masuko ganin ang iyang amahan. Ako sa masuko ganin na diyang amahan dong. Hubog-hubog eh. Ingna ako noy seryoso ko sa mga anak. Kaya anak na ko pagi ako sa una. Nga pagpanguyab na ko sa akong tanan na inahanan ng akong anak ron. Panguyab na ko anak. Suko kay amahan, akong gihubog-hubogan. Akong giingnan nga ika na yung magsuko ka ani mong anak nga ako ang panguyaban mangulata man ko. Sa ato pa imong gikulata ang amahan sa imong gipanguyaban. O wa na ko kulata ha. Ug nasuko ba siya o ako to siyang kulatahon ko man gyud. Sa ato pa akong sundo nimong tambal Oh, sunda. magbubugo. Sunda na. Sunda. Sakto kini akong gibuhat. Mahadlok man to nimo ang Sakto amahan. kini akong Sukot gibuhat na lang ng ito. na. Sakto kayo. Ito kailang gipalit. Mana akong tabag. Salamat kayo noy. Wala problema. Teka na ako sa teka para mahubog din ko. Ako sa ikaw Ayaw di ma. Ano pag ilog? Inuno na kay ikaw kay kulatahon na ko sa amahan ato di ko sugod gyud. Ako na niya. pastilan kapait. Patay gini amahan aron niya ako. Ana yun. Pangisog yun. Mangisog Barugi ko. gyud ang imuhang katungod nga. Ikaw Way lalaki makapugong ka. yun. Ibog kay kos kung Kana na mo gini sakto. guwapa harba yun. Imo bigo. Di sa kumigo. Pagay kaon. Ikaw lang Kana sa. mo gini sakto nimong buhaton ha. Mm. Sunday Imo gyud ang akong diskarte. Oh, sundon ko gina. Salamat kayo. Sakto gi ko masayop na pagtawag nimo gyud. Mao bitaw lipag ko nga nakakita nimo gyud. Wa na problema eh. Mm. Kay agim sa na nato. Mao gyud. Agim sa na nato sa una. Imo sa ako sa kay maghupog. Imo ha paghubog. Kay buhan to. Kung masuko gyud ang amahan. Sukli sumbaga rin. Bago gina ko. Sumbaga. Tay ini amahan naro bastag. Salamat kayo na. Ako sang ko anon, ako Tanlas. tanlas kay ni.
nya asa ba niya usap palitan na to usa. Ay naman. Ubra ba niya ang akong anak dito basi kung saan nagibuhat ato ros balay basi nag sao na lang karon. Ako dako kay ko pasalamat nga naabot ka diri. Ay, Asa problema. ba ni tungab kay. Ako na sa Madugay ka dito. kanindot. Ay, hot sa kay magkupog na ko. Lagi din lang. Oh, sakto na gamay lang. Ako asa ni? Maghupog ko. Sige dong. Dong, una kayo. Sunday kita akong gitambag nimo ha. Salamat kayo. Sakto ka Salamat daw kayo. dong. Ako Una gina sundog nay. Patay ka na. Ako ka mahubog nay. Ha? Ako mahubog. Ako lang hinahinay. Hinay. Para ba to akong lakaw? Kanang bukira diha. Oh, agad matay gamay ko. Patay ka na mga Bawal lagi. Sige, una lang ko Sige, ninyo. kay amo sa katuon. Sige. Amo sa katuon. Amping kanunay noy. Patay lang. Ay ka. Ano pa ako yung bahala ano. Di patay ka na mahana ron basta mo ko. Yan, nahubog na ka. Kaya ato na usbag usa kung ka mahubog. Atong gitulos ti kuwang inaangay din mo sundo. Patay ka basta na yung mahana. Patay ka na yung mahana ron. Saba kay ang mahanda rin. Type. Sampita ako atang diri. Ini nga man. Tes. Marites. Tek. Yan na. Marites. Wala. Gwapa gid ani ako. Gwapa. Wow, sis kini di pagdila. Naman kanin yon. Mao ni akong ganahan ko agad. Wow, kaputi og paa. Wow, kaitom na og tuhod. Unsa ba kami yan? Si tuyo nimo sige magtutok sumpa ah. Marites. Ay, yon. So dire. Eh wala sa papa dire nagkuan nagcheck up dali. Sige, Bawa ko na kay tuyo. musod ko Marites. Dali oy kay mintas way tao. Sige, kita na dong. Sige. Ay sapa anoy. Ano na na, unsam na. Sige. Tari. Patanaw ko. Tari. Marites. Ako may anak. Ha? Ay, ayaw balupig. Oh, Marites. Asa ka? Bawas. Asa ka? Marites. Sige. Oh. Sige, Miko. Ko Marites ka Di nada. Gamitan ng kulapo. Ayaw ka balupig na kaw. Sukulak. Ay, ka balupig. Kana. Kubati. Amo man ang balay. Ako man ang anak. Ako sublon. Ako ning anak. Nag-usap mo lang. Ikaw man lagi na dong. Mangulatar ba ko? Gilubos ko. Mangulatar ba ko na? Imo ning anak ni. Bari ko na rin ba? Ako ng anak dong. Mangulatar ba ko na? Imo namas-tamasan ang iyong pagkababay. Mangulatar ba ko? Ikaw ba kaingon ako?
Adlok na ikaani ko. Tiwasala niyo dong. Paglungag niya lang yung may kahuman ha? Aron magkakunta. Aray sa kusgawas. Matay ko sa tutudlo na. Matay noy. Gamit na mo gitudlo. Gamit ikaw dong. Basta may mga hatag. Bugal-bugal lang ibo hadaw. Pagtatan ha. Watch out mga ka-playbacks! Shout out tayo ni Kuya Bert Vlogs. Support kayo rin na mo. Salamat kayo. Support sa kayo sa imong video. Thank you. Dalamis uwan eh. Hindi na ako shout out. Shout out ko sa hada ko nos uwan. Shout out ko sa tanan nagpa-shout out sa Playpax Boy TV views. Wa gyud na mo ma-shout out dugay-dugay na no. Kay tagsara kami naka buhat og sa og kanang salida. Ganang maglomboy. Na naglikit og lomboy og shout out ko ni Boss Jason Dabdasan na dugay-dugay na to wa gyud na ko ma. Og sa tanan nga viewers na mo og wa gyud ta mo subscribe. Palihog to ko ninyo subscribe kay mo pamugas gyud taon. Salamat. Salamat kayo. sa video niyo. Salamat kayo sa tanang ni suporta sa among viewers kay og star sa og mihatag sa star sa kanong page og sa Mion page. Ay ginitaw ninyo Klimti. Follow og like og subscribe sa our YouTube channel Playpax Boy TV. Thank you. Thank you.